Sa wala pa kini mamatay ato sa engkwentro didto sa Maguindanao, plano unta sa usa ka PNP SAF Commando nga magpabalhin og assignment didto sa Davao Region. Si Ben Teshorna sa detalye, Ben. Medyo lugar ang gipaabot ni kaning SPO1 Lover Inocencio nga mabalhin di sa Davao Region human nga na-assign kini og 12 ka tuig sayo sa iyang pamilya. Matod sa byuda ni Lover nga si Lizelle, buot taon nila magsundan na ilang 5 anyos nga anak nga lalaki. E atong Pasko na isgutan nila ni Lover o ni Lizelle ang request sa komando nga pabalhin sa Davao. Sa wala pang enkwentro dito sa Mama sa Pano, Maguindanao, gipahibalo ng daan ni Lover si Lizelle bahin sa operasyon. Wala hinon pahibaloon ni Lover si Lizelle nga dito din sa Maguindanao himo ng operasyon. Gani wala pa makatuhog sa hunahuna ni Lizelle ang paagi sa kamatayan ni Lover ato sa enkwentro sa Mama sa Pano. Subilisat na nawagan si Lizelle o hustisya alang sa kamatayan ni Lover. Pagkakaroon nga wala na si Lover, iyang pahimusgan ang mga benepisyo nga madawat sa iyang pamilya ikat sa kagamhanan. Iyang gipangutanan si Lizelle unsay labing maayong nahimo ni Lover alang sa iyang pamilya mao kini iyang nasulti. Ilap kay niya ang anak sa panangga kay niya kanang kuan. Ihatag dyan niya kung sa pangayoon. Ilubong si SPO1 Lover Inocencio ugma dito sa Panabo City, Davao del Norte. Medyo Daghang salamat Ben Teshorna reporting ikan Davao City.